sa ebanghelyo ang usa ka Romanhon nga opisyal nga miduol ni Kristo og nagpakitabang nga ayuhon ang iyang sulugoon nga nasakit ug tuwa sa ilang balay nagigda. Una atong timan-an nga kining usa ka opisyal nga Romanhon hintel ug pagano. Sa ato pa dili ang iyang pagtuo dili sama sa pagtuo sa mga Hudeyo. Unsa maning aron mahibaw-an nato og unsa ni nga Roman official, unsa ni nga opisyal nga Romanhon, kini usa ka centurion. In the other gospels ug sa uban nga mga Bible translation, labi na gud sa English translation, ang gigamit nga word nga gipangalan sa maong Roman official is a centurion. Unsa man ang centurion? Sa kinabuhi sa mga Romanhon, gikahadlukan sila ang Roman government ug ang mga Romanhon nga maoy nagkontrol sa kinabuhi sa mga Hudeyo, gikahadlukan sila. Unsay rason gikahadlukan sila? Tungod sa kadaghan nila og mga sundalo, mga Roman armies. Unya ang mga sundalo kuno sa mga Romanhon ibutang ta moabot sila og 500,000 ka mga sundalo. Ang kasundaluhan nga daghan kaayo, gibahin sila, gitawag ang usa ka grupo og legion. Ang legion composed of more or less 6,000 armies. Unya tungod sa kadaghan sa 6,000 ka mga sundalo, gibahin sila og kasaysinta ka pundok. Sa ato pa matag pundok sa sundalo usa ka gatos ka buok, ug ang 100 ka buok nga sundalo gitawag sila og century. No, mao nga ang usa ka century, which is composed of more or less 100 armies, gipanguluhan sila og centurion. No, mao'y pangulo nila. Unya mao kini ang posisyon sa Roman official. Aduna say sakop nga usa ka gatos ka mga kasundaluhan. Unya iyang gipaklaro nga katong iyang mga sundalo musugot gyud bisag unsay iyang isugo, mutuman gyud bisan unsay iyahang imando. No, mao nga ang image sa usa ka centurion, nagdala siya og latos. No, ngano man kay katong latos ilatigo to sa mga sundalo nga mo disobey niya isip ilang leader. Nagpakita lamang ang usa ka centurion aduna gyud siya gahom, aduna gyud siya power and authority over sa iyang mga ginsakupan nga mga ordinaryo nga mga sundalo. Unya naanad siya nga sundon ang iyang tingog sa mga tao, naanad siya nga sundon ang iyang mando sa iyang mga kasundaluhan. Mao nga para sa ilang kalibutan kaniadto, it is unthinkable sa usa ka centurion nga dili Hudeyo, usa ka pagano og hintil, muduol sa usa ka Hudeyo og mangayo og pakitabang. Ano man kay sila baya mo'y nagkontrol sa kinabuhi sa mga Hudeyo. Tungod ni ana, murag dili madawat o dili maisip nga usa ka centurion, usa ka Roman official, miduol sa usa ka Hudeyo aron pagpangayo og tabang. Pero nagpakita lang kini nga ang maong centurion adunay dakong pagtuo sa Ginoo, o adunay dakong pagtuo ni Kristo. Nga nituo siya sa gahom, makaayo nga gahom ni Kristo gikan sa sakit. Siguro tungod kay nakadungog siya og mga butang ni Kristo, o siguro nakakita siya mismo nga nag-ayo si Kristo og usa ka masakiton. Ang pagtuo nga gisgutan sa ebanghelyo dili man ang pagtuo sa masakiton. It was not the sick person who was asking Jesus to heal him, but it was the Roman official.
na sa ato pang iyang pagtuo nga nakabilib si Kristo sa maong pagtuo, maoy nakaayo sa maong masakiton. Ug dili lang kausa na mahitabo. If you remember, katubi tong hitabo nga dihay tao nga paralitiko nga gidayungan og upa ka tawo unya tungod sa kadaghan sa mga tao wala na may agian, ilang gituntun sa atop, yabrihan ng atop, ilang gituntun sa ubos. Unya nakadayeg sila sa pagtuo sa maong mga tao nga midayong sa masakiton. And it was the faith, katong pagtuo sa mga tao nga midayong sa masakiton, maoy nakatabang aron maayo ang masakiton. So ingon ana ang gipakita kung unsa ka nindot ang pagtuo sa maong Romanhon nga opisyal ngadto sa makaayo nga gahom ni Kristo. Ug atong makita gawas nga aduna siya pagtuo, mapaubusanon pag yun siya. Nga bisan siyang pagka-Roman official, nagdayo siya og pakitabang sa usa ka Hudeo. Gipakita niya ang pagpaubos. Mga igsuon, usa kini mao kini ang pahinumdom sa Dios alang kanatong tanan. Nga unta atong huptan ang dakong pagtuo sa Dios ug ang atong pagpaubos atubangan sa Ginoo. Sama ba ka lig-on ang atong pagtuo sa usa ka dili Hudeo ngadto sa Dios? How vibrant our faith is ngadto sa Ginoo. Ug unsa pud ta ka mapaubusanon atubangan sa Ginoo. Usahay ug naatay mga makabot sa kinabuhi, natay mga achievement sa kinabuhi. Usahay bilib kay ta sa kaugalingon. Kay nagtuo ta nga kita maoy unang hinungdan nga atong nakabot ang mga butang ug nakalimuta nga nakabot nato ni mga butang ug nahimo nato kini tungod sa panabang sa Dios. Kung wala pa'y Dios, wa tay mahimo. Pero subo, tungod kay usahay, ang kunon sa tao, ang tanang credit sa tanang nabuhat og nahimo og tanan niyang naangkon sa kinabuhi. Mataligam-an nato nga ang tanan natong naabot sa kinabuhi gikan sa Ginoo. Lain nga punto sa Ebanghelyo, ang nindot kaayo nga kinaiya sa maong centurion, sa maong Roman official. Makita nato nga maayo gid siya gawi, ngano man tungod kay usagod siya ka boss, usagod siya ka amo, pero siya mismo ang nangayo og pakitabang ni Kristo aron ayuhon ang iyang sulugoon o ang iyang ulipon. Kita maratol ta o magsiging-siging ta o pangita og paagi nga matambalan ang atong masakiton, labi na ang atong membro sa pamilya. Ang ginikanan magkabuang gyud na kung masakit ang iyang anak. Ang mga anak makulbaan ug mahadlok ug mabalaka kung masakit ang iyang ginikanan. Mga kung duol sa atong dughan ug duol sa atong pamilya ang masakit, bation yun ta og kaluoy, bation tag kahadlok og kabalaka. Pero usahay, kung dili ganito igunsa og igparinte, kung ato nagay ng sulugoon, ato ng boy og maid, usahay dili ta mo bati sa ilang kahimtang. But this Roman official is different. Iyang gipakita ang iyang dakong paghigugma ug pagdawat sa iyang sulugoon. Sa kalibutan nga iyang gipuy-an sa usa ka senturyon nga ang mga ulipon walay luna sa katilingban ug tools lamang sila sa pagkabut sa mga butang nga gustong kabuton sa mga agalon. Gipakita sa senturyon nga iyang giisip nga anak ang iyang sulugoon. Sa kalibutan sa mga Romanhon nga nagkontrol sa kinabuhi sa mga Hudeo, gipakita sa senturyon ang iyahang pagtuo ni Kristo. Usa ni kanindot nga pahinumdum para nato tungod kay usahay sa atong
pagtratar sa atong mga sulugoon, sa atong mga maid, o sa atong mga boys, sa mga katabang sa balay, sometimes we are not fair enough. Nakadungog ko sa makadaghan nga adunay mga sulugoon nga luy in town, pakanon ra og buwad o pasudanon ra ginamos o pakanon ra noodles, pero ag iro sa amo karne, humba, iro ha. Mas lami pagsudan ang iro kaysa sulugoon nga mao'y naghago og nagtrabaho sa pamilya nga iyang gialagaran. Nahitabo na sa makadaghan ug nagapanghitabo na, nagbalik-balik na og panghitabo sa katilingban karon. Dunay mga agalon nga masakitan nga magtan-aw sa ilang sulugoon nga naglingkod. Musakit ang murag musakit ang atong mata makita og sulugoon nga naglingkod nga mao pauntay pagpahuway tungod sa kakapoy sa trabaho. Nagtuot nga dili sila tao, nga wa sila magkinahanglan og pahuway. Di ba? Sometimes we are so unfair sa atong mga katabang sa balay. May pag-iro, lami pagkwarto. May pag-iro, lami pahigdaanan. Pero ang katabang, kinaluuyan. But here, sa Ebanghelyo, usak ka pagano, usak ka hintel, apan malipayon og maayo kaayo siya sa iyang mga sulugoon ug sa iyang mga ulipon. Tan-awa ra gud ang kahimtang sa atong katilingban karon na ay mga kompanya nga mosweldo sa ilang mga employees duha ka buok. Sana, duha ka buok papel ba? Duha ka buok payslip. Lain ang ipasa sa BIR, lain ang madawat nga sweldo sa sulugoon. Ug daghang mga sulugoon nga mosulti ni ana. Daghang mga employee nga mosulti ni ana. Duhay ilang pirmahan. Say, we are so cruel. Cruel kaayo ta sa mga tao nga naghago para nato. Kung buto na naon, sila man unta ang naghimo sa mga bugat nga mga butang para nato. Nga ato silang gipakakabaw. Nga mas itratar pa nato og tao ang kabaw kato pang paliguan sa sapa ug sa tunaan, ato pang pabugnawan inig kadlawon before magdaro kaysa tao nga atong pasagdan, kaysa atong katabang, atong lisur-lisuron. Magampo ta sa Ginoo mga igsuon, nga unta makaangkon ta og kasing-kasing nga makamaong maluoy sa atong mga sulugoon, nga mopabati nila nga miyembro sila sa atong pamilya tungod kay dako sila gihimo sa atong kinabuhi, ug dili nga tungod kay binayran lang sila, ato silang isipon nga dili sa magtao. Ang Ginoo sa makadang higayon nagpakita kanato sa pagdawat sa katawhan, sa patas nga pagdawat ug patas nga pagtratar. Pero maayo kaayo ta sa mga tao nga dako ikatabang nato o dako ikahatag nato, pero kuwang taog kasing-kasing sa mga tao nga atong gibayran og isweldoan aron paghago para nato. Susi kaayo ta, lami tag ipakaon sa mga pinasinunggang dinapit nga way gihimos tong kinabuhi. Pero ang atong mga sulugoon nga mo'y naghago nato matag adlaw sa tong balay, mauton atong ihatag nila. Usa ni ka nindot nga pahinumdum para kanatong tanan, nga atong itratar ang atong mga igsuon nga mga sulugoon
nga equal nato, nga parehas nato. Parehas ta og dungog, parehas ta og digdidan. Di lang ta parehas og financial nga kahimtang. Di lang ta parehas og kanang naabot sa kinabuhi. Di lang ta parehas og kinaadman. Di lang ta parehas og nahumanan. Pero in the eyes of God, we are equal. Ug unta ato silang tan-awon nga equal pod sama nato. Amen.